atong pagkahisgutan karon mao ang pagbalos ug maayo sa dautan. Ug ato kining mapanag-ingnan sa kinabuhi ni David ug Saul sa mga nangagi nga wali atong nakita mga igsuon nga si David gisigi og lutos, gisigi og gukod og patyon gayud ni Saul. Unya ug sa iyang kinabuhi ni David makapangutana siya nga unsa may akong gihimo nga dautan. Ngano nga gusto man siyang patyon ni Saul. Ngano man nga di man siya undangan pagukod o gusto man gyud niya nga mahitabo gayud ang iyang plano nga maong pagpatay kaniya. So atong makita dinhi, atong mapanaminan kung unsa na ang kahimtang sa atong Kristohanong kinabuhi. Kung panalitan kita panaa sa lugar ni David, unsa may atong buhaton. Kung kita anaa sa panahon nga kita gilutos, unsa may ato ang himuon. Sa panahon nga kita gidaog-daog, buhatan tagdautan, unsa may atong itugbang. Mao na mga pangutana, mga igsuon atong tan-awon ug tukion nato nini atong wali karon, diin nga naguluhan nga pagbalos ug maayo sa dautan. So isip Kristohanon, dili nato baslan og dautan ang dautan, kun dili basli og maayo ang dautan. Dili kini sayon buhaton, lisod gyud. Labi na gyud kasagana nato kita mga tawhanon kay kita gani pasakitan, magplano kita ato sang tugbangan og pagpasakit. O kita gani mapasipadaan, musantop din sa atong hunahuna nga ako bubaw sigo nimo, makalugar lang gyud ko nimo. Bantay ka lang. Mao kini musud sa atong hunahuna, nakalimot nga kita Kristohanon. Huna-hunaa, kung kana musantop sa inyong hunahuna, moabot sa inyong hunahuna, hinunua o hinumdumi nga ikaw Kristohanon, nga ikaw sumusunod ni Kristo, nga ikaw ang imong kinabuhi gisurrender nimo ngadto sa Dios ug dili nakita mo ay tag-iya. Busa ning atong paghisgutan karon kining maong passage sa scripture aduna ni kaatbang no o parallel passage sa New Testament kining atong gibasa ganiha nga sita sa Samuel, aduna diyo siya kaatbang o parallel dito sa New Testament. Ang ato ning mabasa sa ato ang pagpadayon sa ato ang teksto o sa atong sugilanon. So aduna kita isgutan ni mga igsuon nga tulo ka bahin, no? Ang una gipreserbar ni David o ni David si Saul. Iyang gispare, no? Sa matag higayon nga si David but patyon ni Saul, niabot ang punto nga si David iya nagyud nga unta nga maangkon ang pagpanimalos diin nakita gayud niya si Saul nga wala gyud mahimo og iya na unta matuman ang iyahang buot nga buhaton. Apan wala maghuna-una si David ini. Iyang gipreserbar si Saul tungod kay si Saul pinili sa Dios. So ang ikaduha na ninguha si David nga makig-uli ni Saul, no? Imposible kayo. Si David mao'y gilutos, si David mao'y gidaog-daog, siya pagyud ang gustong makig-uli. Mahimo ba na nato? Isa kamot ba mahimo ba na nato? No? Di ganito na ito mahimo, di kita Kristohanon. No? Bita mga igsuon, naibawa ko nga nung dili mo isa kay lisod gini buhaton sa ako ng giingon. Lisod ni buhaton. Kining atong paninguha makikuli talabi na gid sa atong nasad ang lisod buhaton na hinumdumi mga igsuon nga imo ug ato lamang kanang mahimo pinaagi sa panabang sa atong buhi nga Dios. Ato nang iampo. Ikatulo si Saul miangkon sa iyang sayop. Sa kadugay sa panahon nga siya paglutos ni David sa iyang pagkabanghi sa iyang hari, miabot gyud ang punto nga siya miangkon gayud sa iyahang sayop. Subo sa ato ning tukion mga igsuon ang una kining gipreserbar ni David si Saul. Atong basahon sa 1 Samuel 24, 1 ngadto sa 7. At atong tan-awon. Wala na to makuha ni mga igsuon. So ato lang ning labya, no? Basta inote lang ninyo nga aduna ni ang bersikulo ani gikan sa 24 Samuel 1 og 1 og 7 bersikulo. So doon natin makuha nini nga maong pagtulunan. Ang una ani sa pagpreserbar ni David sa kinabuhi ni Saul, ang una nini gingon nga ayaw balusi og dautan ang dautan. Mao na ato pagtulunan nga makutlo niya na mga igsuon. Mao na ang gihimo ni David nga tungod kay nakakita siya nga ang iyang gitan-aw, ang iyang untang kalikutgutan, pinili man sa Dios, wala gayud siya maghimo og dautan niini. Busa unsa iyang gihimo
Ang pagtulunan nga una natong makutlo mao ayaw balusi ug dautan ang dautan. Ang ikaduha nini mao nga buhata ang maayo sa atubangan sa tanang tao. Biblikal na mga igsoon, mao nay mando sa atong buhi nga Dios nga mao ni atong buhaton sa bisan unsa magani ang atong kahimtang. Una, ayaw balusi og dautan ang dautan. So atong basahon ang sa 1 Samuel 24:1 ngadto sa 4. Nagingon dinhi, sa pagbalik ni Saul gikan sa pagukod sa mga Filistihanon, gisuginlan siya. Si David atua sa kamingawan sa Engedi. Unya si Saul mikuha og 3,000 kapiniling tao gikan sa tibok Israel og miadto aron sa pagpangita kang David. Sa iyang mga tao sa atubangan sa mga bato sa mga kanding ay halas, siya miabot sa mga turil sa mga karniro daplin sa agyanan diin may usa ka langob. Og si Saul misulod aron sa pagpahuwas sa iyang kaugalingon. Niadtong pangura, si David ug ang iyang mga tao naglingkod sa kinasuluran nga bahin sa maong langob, ug ang mga tao ni David miingon kaniya, mao kining adlaw nga giingon sa Ginoo kanimo. Tan-awa, akong itugyan ang imong kaaway nganha sa imong mga kamot, ug ikaw magbuhat ngadto kaniya sa unsay maayo alang kanimo. Unya si David mitindog ug gitabasan sa hilom ang sidsid sa biste ni Saul. So makita na to sa dagan sa mga panghitabo. Gikan pa ni si Saul nga nakikubat sa mga Filistihanon. Gikan pa ni siya sa pagukod ni David nga sa dihang ang panahon nga niabot si David na apiki na nga hapit na gyud sila madakpi usa ka sulugoon ni Saul nga nagbalita kaniya nga gisulong sila sa mga Filistihanon. So nibalik sila gibiyaan niya, diundang niya ang pagukod ni David ug nakigubat siya ngadto sa mga Filistihanon. Mao ni nga sa paghuman niya sa iyang gubat, doon na usay nagbalita kaniya nga si David atua sa usa ka lugar sa Engedi, mao nga nagpili siya. No na sige pangita nila si David. Si David adunay 600 ka mga tao nga wala giglain-lain og klase, dili ni sila mga trained mga sundalo, mga lain-lain og klase. Mao ni ang sa miagi nga atong gisgutan ang mga tao nga dunay problema, dagkog utang, mga desperado, mga tao nga pertig yung ubusa ang mga moral. So mao ni ang giingon dinhi pag kahibalo ni Saul, nagpundok siya, nagpatigom siya og 3,000 ka mga sundalo nga mga pinili. Og sa military pa na, mga elite, no? Katog yung mga hanitig yung kayo sa panggubatan. So gipangandam siya og 3,000 kay ilang atuon si David. Makita nimo mga igsoon, si David og 600 ka tawo giandaman ni Saul og 3,000 ka mga sundalo nga mga haniti kay sa panggubatan. Unsa naman gina siya ka frustrated nga tawo gyud nga gusto gyud siya nga mapatay niya si David. So matud pa sa Roma 12:17 nag-ingon, ayaw balusi og dautan ang dautan, buhata hinuon ang maayo sa atubangan sa tanang tao. Ako nagtuo mga igsoon nga kining maong sitas, kining mga pulong mo ni misantop sa unahuna ni David nga bisag unsa pay buhato ni Saul kaniya na hibalugi siya nga ilihay siya ug ilikay siya sa Dios kay siya gitagna na o gidihuga na nga mahimong hari nga sunod ni Saul. So usab pud na nga makita nato nga siya sad nakakita gyud siya nga si Saul usab dinihugan sa Dios. Gipili sa Dios nga mahimong hari bisan pa man ang mga tao ang nagpili kaniya apan gitugot sa Dios tungod kay ang mga tao nangita og hari niadtong panahon na. Diin mausab katong panahon na nga nasubo ang atong Dios, ang Ginoo tungod kay gisalikway siya kay siya man ang hari unta nga dapat niadtong panahon na gyud. Siya man ang hari o wala na ilain apan ang mga tao nangita og tao nga hari busa gitugot sa Dios unya gisultian pag siya nga kana mo nang tawhana maldito na daghan na inyong mga anak ulipno na paningon sila bahala na kay tagay lang gyud mig hari. Kung kita ana sa bahin sa Dios niadtong panahon na mga igsoon makaingon gyud ka tudson ko ka nighurot ning mga tawhana. No? Makaingon ka nga ngano man nga magkinahanglan pa mumuglay nga hari nga doon na ako mang hari ninyo. Noon mao ni andagan sa istorya mao nang ingon dinhi sa taga Roma ingon ayaw balusi og dautan ang dautan tungod kay kinig himo ni David sa pagpasipala ni Saul kaniya. Mao ni makita na doy sideng nasayran gid ni Saul giandam niya ang 300. So sabtang sila didto
si Saul sa disyerto, gibati siya og sugo sa lawas. Wa ta kibaw unsa ning sugo, sig gusto lang pahuway o unsay gibati niya dito. Misulod siya dito sa langob, no? Ingon din nga gibati siya og sugo sa lawas ug misulod siya sa langob para siya mahuwasan sa iyang gibati. Ang wala mahibaw ni Saul nga si David ug ang iyang mga tawo didto ra nagtago sa ilawom sa maong langob nga iyang gisudlan. Apan tungod kay sila tuwa dito sa unahan, unya sila tuwa sa ngit-ngit man ang maong lugar kay wa pa may electricity sa una, way flashlight, walay unsay gigamit. Naanad na ang ilang mga mata sa kangit-ngit. Kung ikaw may igsoon nakasuway mo adto mo ang ngit-ngit kay nga lugar, madugay mo kalit na muhayag na sa gamay. Although di man siya hayag pero maanad ang imong mga mata nga makakita ka diha sa kangit-ngit. Kung doon nalay sandag nga gamay. Sumaw to ni sulod si Saul dito kay nagpahuwas sa iyang gibati. Nya mao ni wala ni hibaw eh. So sa dihang si Saul misulod, siyempre siya naginusara dito pagsulod sa langob. Kaya ang iyang mga sundalo dito sa sulod, nya di isa niya madungog kung ang mga kasikas dito sa sa langob tungod kay sa huna-huna ang 3,000 ka mga sundalo nga nagsigig-syagit sa gubat. Di jud ka makadungog ang mga kasikas dito sa langob. Mupatigbabaw gyud ang ilahang kasaba. Sumawa gyud to makahibalo si Saul. Misulod siya naginusara sulod sa kuiba ug anaa siya sa delikado nga kahimtang ug sa usapang mga pinulungan anaa siya sa mahuyang nga kahimtang, dili mahuyang nga kuana. Kanabang basta delikado, no? Dili gyud maayo ang iyang kahimtang ni adtong panahon na. So si Saul nga nangita og kahigayunan nga mupatay kang David, kay mao ginituyo niya. Gusto siya mupatay ni David, apan niya ning higayuna. Nabali ang sugilanon, nabali ang kahimtang, nabali ang kahigayunan tungod kay si David anaa na gyud sa higayon nga iyang mapatay sa ilawom. Mao si Saul ug ang iyang tawo dito nagtago o si David ug ang iyang mga tawo dito nagtago sa unahan sa kuiba. So si Saul misulod, naginusara sulod sa kuiba niya, delikado ang iyang kahimtang. So unsay gihimo sa mga tawo ni David, gisulsulan si David. Mao na ning higayuna. Mao ning giingon sa Ginoo nga itugyan sa imong mga kamot. Wala mo yung Ginoo lain man to. Ang iyang mga kaaway pero dili ang kato si Saul. Si Saul dili man niya kaaway, no? Pero mao man to ilang pagtan-aw. So mao to ilang giingon gisulsulan si David sa iyang mga tawo nga patyon si Saul apan wala kinibuhatan ni David. Hinuon iyang giputol ang sidsid sa sinina ni Saul nga wala gyud mamatikdi. So si Saul, no? Wala gayud siya makahibalo nga nakapabor na gyud si David nining higayuna. So atong makutlo nga pagtulunan dinhi nga dili ginato baslan, dili ta mo balos si bisan kinsa og dautan sa dautan. Mao to atong gibasa sa Roma 12:17 gini ha. So usa gyud kini kalisod kapag nga pagtulunan mga igsoon. Kay sa ako nang gingon kasagaran nga buhaton sa og dautan baslan usab nato og dautan, di ba? Moingon man ta ngipon sa ngipon, ha? Kung unsay atong buhaton, unsay imong buhaton ako, mao sa akong buhaton nimo. So mao na atong huna apan dili na mao ang gisulti sa Dios. Ayaw balusig dautan ang dautan, buhata hinon ang maayo at tubangan sa tanang tao. Buhata ang maayo. Dili tungod nga gibuhatan ta og dautan aduna nakitay katungod sa pagbalos og dautan. Mao na atong timan-an. Bisag gibuhatan tag dautan sa mga katauhan, dili ni katungod aduna wala kitay katungod ini sa pagbuhat o sa pagbalos og dautan. Ang usa ka sayop ug punuan og laing sayop dili gayud kini masakto. Kay bawo na ka nga sayop na ang ilang gibuhat, imo pang punuan og sayop. Kay bawo ka nga dautan na ang ilang gihimo, imo pang baslan og dautan. So puro na mo dautan. Wala na tarong. No? So ato makita dinhi ayaw balusi og dautan ang dautan. Mao na ang una natong pagtulunan nga makutlo, no? Nga ayaw balusi bisan kinsa og dautan ang dautan og dautan, no? So dili ta mo balos ani magsuon. So ikaduha nay buhata ang maayo at tubangan sa tanang tao. Atong basahon pagbalik ang Samuel 24:5 ngadto sa city. Nag-ingon dinhi, og human kini mahitabo ang katong paghimo ni David pagputol niya sa sinina ni Saul. Ug human kini mahitabo ang kasing-kasing ni David daw misakit kaniya. Misakit kaniya tungod kay iyang gitabasan ang sidsid sa bisti ni Saul. Siya miingon sa iyang mga tawo, ang Ginoo nagdili kanako. Nagdili nga ako magbuhat nining butanga sa akong agalon. Ang dinihugan sa Ginoo. Sa pagbakyaw sa akong kamot, bato kaniya. Kay siya dinihugan sa Ginoo. Busa, gibadlong ni David ang iyang mga tao nining mapulunga ug wala motugot kanila nga hasmagan si Saul. Ug si Saul mitindog, mabiya sa langob ug mipadayon sa iyang paglakaw. So unsay nahimo dinhi ni David?
Igo rang giabisan o iya rang gigisian ang sinina ni Saul. Kay buot pa niyang patyon, gipatay na lang niya si David. Nakagisian ganin niya sinina. Sa ito pa na, gito siya doon ni Saul. Unya, hait kitong iyahang kutsilyo. Doon lang gito sa kinabuhi ni Saul. Apan, unsay nahitabo nini. Diingon din ang kasing-kasing ni David daw misakit kaniya. So doon na siya, nakonsensya siya sa iyang gibuhat ni Saul. Gamay ra kayo iyang gibuhat, mo ang pagtaba sa sinina ni Saul. Apan tungod kay sa iyahang pagtahod sa Dios ug sa iyahang pagtan-aw ni Saul nga dinihugan sa Dios, ang paggisi niya sa sinina ni Saul daw sama ra nga iyang gikutlo ang kinabuhi ni Saul. Ingon ni ana ang pagtan-aw nato kung unsaon nato pagbalos ug maayo ang dautan. Busa ang nahitabo gibadlong ni David ang iyang mga tawo kay mao man ni nagsulsol niya nga patya na. Oh, na si mga tubangan. One time lang manapatay na siya. No? Nagsulsol ni David nga patyon si Saul, paningon siya nga ayaw, dili ako makabakyaw sa mga kamot sa dinihugan sa Dios. So mao ni ingon sa Roma sa atong ginabasa na 12:17 nga dili gud nato balusan og dautan ang dautan. Hinuon ang pinakamaayo natong buhaton mao nga magbuhat tag maayo atubangan sa tanang tawo. So si David may nampingon nga nagbuhat og matarong atubangan sa mata sa katawhan. Sa gamay nga butang aghimo ni David sa pagputol sa sinina ni Saul, siya nakonsensya. Mao ganito, nakonsensya na siya. Busa iyang gibadlong ang iyang mga tawo nga dili atakihon si Saul kay sayop ang pagbuhat nini ngadto sa pinili og sa Dios. Gisuryahan ang mga tawo kay muhasmag naman ang mga tawo, 600 ka tawo kontra si Saul ang usa, mga sundalo to ang mas gawas. Gingna niya ayaw buhata tungod kay dili na maayo natong buhaton sa usa ka tawo nga pinili o dinihugan sa Dios. Dako kayo ang respeto ni David kang Saul nga pinili sa Dios. Ang Dios nagbutang ni Saul diha sa gahom. Ang Dios mismo nagbutang niya, naghimo niyang hari. Ug bisan si Saul usa ka terrible nga hari, siya gihapon ang hari. Siya ang pinili sa Dios ug dili mabakyaw ni David ang iyang magkamot ngadto sa pinili sa Dios. So ang nahitabo ni mga igsoon, ang Dios ang nagbutang kang Saul nga hari. Busa si David naghuwat siya kung kanusa kuhaon si Saul nga dili na siya aron ipuli siya nga mahimong hari. Mao nigingon dinhi. Busa naghuwat si David nga ang Dios ang mukuha kaniya. Dili siya mismo ang mukutlo sa kinabuhi ni Saul aron siya ang mahimo nga sunod nga mahimong hari. Tungod kay gisaara na siya, gidihugan na siya, sa nag-edad pa siya og 15 anyos o 16 anyos nga siya ang sumusunod nga hari sa Israel. Apan daghan kayong katalagman, kakulian, mga problema ug mga kasakit ang giatubang ni David sa iyahang pagkahimo nga umabot nga hari sa Israel. So mao to ang una gipreserbar ni David si Saul. So mao ni ang duha ka pagtulun-an. Ayaw balusi og dautan ang dautan og buhata ang maayo atubangan sa tanang tao. Hinumdum may mga igsuon bisag balik-baliko na to ni kabahin kana sa inyong testimonyo. Testimony na sa inyong kinabuhi isip mga Kristohanon. Kay kana pulong sa Dios kana magpabilin sa ato ang alimpatakan nga dili gayud maayo nga basla nato og dautan kun dunay magbuhat kanato og dautan. So dinhi sa ikaduha nga bahin, naninguha si David nga makig-uli ni Saul. Mo to akong giingon ganiha. Siya pay gipantos, siya pay gigukod, siya pay gilutos, siya pay gidawdaog, siya pay patyon, siya pay gustong makig-uli. Kaya niyo ba yan? Mahimo ba na nato? Pero isip mga Kristohanon, mga igsuon, pinaagi sa tabang ug grasya sa Dios sa atong pagampo. Wala imposible sa Ginoo. Bisan pa o kitay sad-an o kitay gipakasa. Dunay giingon sa Roma sa 1 Corinto 6:7, wala lang nato na mabutang no. Nag-ingon dinhi. Ang inyong pagkiyaay nagpaila nga napakyas gayud kamo. So, ang gipasabot ini mga igsoon nga sa inyong panagbingkil, sa inyong panaglali, sa inyong panag-away, napakyas mo. Labi na gyud ang mga puro Kristohanon. Ningon dinhi ang pulong sa Dios sa Corinto 6:7, ningon dili ba maayo nga kamoy malupigan o dili ba maayo nga kamo ang tikasan? Unsa may gipasabot nini? Ang gipasabot nini mga igsoon, kamo mga Kristohanon, kita mga Kristohanon, kita ang mga role model sa mga tawo nga wala pay relasyon diha sa Ginoo.
Ang gipasabot dinhi nga nganong dili man dili mo muuyon nga kamoy lupigan o kamoy tikasan. Unsa may gusto ninyo? Kamoy man lupig, kamoy manikas. So asa man ta anak nga dapit? Mas mahi pag kita'y tikasan o lupigon. Kay ningon ang Dios nga siya mo bayad. So mao na atong makita dinhi mga igsoon sa mananinguha si David nga makig-uli ni Saul. Tuguti kong atong basahon pagbalik kining Samuel 24:8 ngadto sa 15 nagingon dinhi. Humaniya na mitindog usab si David og migula sa langob og mitawag kang Saul. Akong agalon nga hari. Sa diha nga si Saul milingi sa iyang luyo, si David miyukbo nga iyang naong duol sa yuta og naghatag og katahoran. Nguhunong sa tadiha mga igsoon. Sa pagtindog ni Saul kay miguwa siya sa langob, si David motindog usab. O sa iyang pagtindog gisangpit niya si Saul nga akong agalon nga hari. So doon na pa siya kayugot, doon na pa siya kalagot ni Saul. Wa na gitulisok na to niyang mga si Saul. Dili siya moingon akong agalon akong hari. Labi na gyud nga sa dihang paglingi ni Saul, unsa may gibuhat ni David, na prostrate siya, nihapa siya diha sa yuta agi pagtawod sa hari. Bisag unsa pa kadautan ng hari. Badayon na to, si David mingon kay Saul, nganong namati ikaw sa mga pulong sa mga tao nga nag-ingon, si David dautan og tuyo kanimo. Nining adlaw ang imong mga mata nakakita kung giunsa sa Ginoo pagtugyan kanimo ang sa akong mga kamot, kanimo sa akong mga kamot didto sa langob. Gipasabot ni David nga nakita na gyud ni Saul nga unta dapat na gyud patay na gyud si David apan sa iyang gihimo gitabas niya ang sidsid. Bisan pag nakonsensya si David apan duna toy katuyuan ng Dios niadto. Aron makita ni Saul nga ang sidsid ay gitabas dili iyang liog. Wala siya manimalos. Iningon siya tanawa akong amahan. Yan nagisangpit. Ang sidsid sa imong bisti sa akong kamot. Kay niya nang pagputol nako sa sidsid sa imong bisti. Og nga wala ikaw nako patya, mahibulaan nimo ug makita nga wala gayoy dautan o paglapas sa akong kamot. Wala ako makasala bato kanimo ug bisan pa og nangita ikaw sa akong kinabuhi aron pagkuha nini. Ang Ginoo maghukom unta taliwala kanimo ug kanako. Munong ta. Ug ang Ginoo nagbalos kanimo alang kanako apan ang akong kamot dili gayud makigbatok. So nakita nato dinhi sa maong bersikulo nga gisalig gayud ni David sa Dios kung unsa ang sunod mahitabo. Bisan pag sayang pagpanastamas excuse me. Bisan pa sa pagpasakit ni Saul kaniya, kung siyang gihimo, iyang gisalig sa Dios. Iya pag yung giingnan din, sumala sa gingon sa karaan sa paltihon, gikan sa dautan, mugula ang pagkadautan, kisa may iyang gitumong. Excuse me. Kisa may gitumong niya na pag-ingon niya, ang sumala sa gingon sa karaan, gikan sa dautan, mugula ang pagkadautan. Balo ba mo nga si Saul ay ang giingnan ni? Gitumong niya nga ni Saul, nga nagpasabot niya si Saul dautan ug ang unsay iyang buhaton puro gid dautan. Paningon siya, ang akong kamot dili gyud makigbato kanimo. Kinsa ba hinungdan sa pagula sa hari sa Israel? Kinsa ba ang iyang gikukod o imong gikukod? Usa ka iro nga patay, usa ka pulgas. Ang Ginoo maunta ang maghukom ug muhatag sa paghukom taliwala kanako o kanimo. Ug mutan-aw ug mulaban sa akong katungod ug nagluwas kanako gikan sa imong mga kamot. So din niya ito makita mga igsoon nga wala gay iya ni David. Excuse me. Karat na. Suko na Saul. Kani si Saul no? Naminaw. Anyway, so ato makita din sa Tagaruma 12:1 nagingon. Atong basahon. 12 Roma 12 versikulo 1 kapitulo 12 versikulo 1. So atong basahon. Ingon dinhi. Busa naghangyo ako kaninyo mga igsuon pinaagi sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas isip halad nga buhi balaan ug makapahimuot sa Dios nga mao ang inyong espirituhanon nga pagsimba. Gipasabot dinhi sa Roma 12 mga igsuon nga dili gyud kita maghimo og daotan. Dili kita mulapas kung unsa makasuguan sa Dios o kinahanglan atong itugyan ang atong lawas isip halad nga buhi. Unsa may gingon dinha? Balaan.
o makapahimuot sa Dios. Kini kabahin si David gusto makiguli ni Saul ug dunay duha ka pagtulunan nga atong makatunan dinhi. Una, pagpuyo nga malinawon uban sa tanan kutob sa mahimo. So kutob sa atong mahimo, bisan pa man ang atong sirkumstansya wala na gyud nagpakita og maayo alang kanato, apan kutob sa atong mahimo, magpuyo kita malinawon uban sa tanan. Mao na ang pagtulunan nga una. Ang ikaduha, ayaw pagpanimalos kundili itugyan kini sa kamot sa Dios. So una, ang pagpuyo nga malinawon uban sa tanan kutob sa mahimo, mao ni giingon sa Roma 12:18. Atong basahon ang Roma 12:18 nagingon dinhi, kung mahimo sumala sa inyong maarangan, pagpuyo nga makidaiton uban sa tanang tao. Mahitungod kini sa pakigdait. Kutob sa atong mahimo, o kung atong mahimo, maarangan, kung atong mahimo, magpuyo kita nga magmalinawon uban sa tanang tao. So atong tan-awon ang unang pagtulunan dinhi nga bahin. Pagpuyo nga malinawon sa tanan kutob sa mahimo, ato ning makita nga pagtulunan diha sa Samuel 24. Ato na sa basahon mga igsoon. Ningon dinhi humani ana 24:8 ngadto sa 11. Ningon dinhi. Humani ana mitindog usab si David umigula sa langob, mitawag ang Saul, akong agalon nga hari. Sa diha nga si Saul milingi sa luyo ni David, miyukbo nga ang iyang naong duol sa yuta o naghatag og katahuran. So ato makita dinhi nga wala maguna-una si David gud og kaguliyang o kagubot. Ang iyang gihimo nga gusto siyang magpuyo siya nga malinawon kutob sa iyang mahimo uban sa mga katawhan, ilabi na gyud sa iyang hari nga si Saul. Si David mingon kang Saul nganong namati ikaw sa mga pulong sa mga tawo nga nagingon, si David dautan og tuyo kanimo nining adlaw, ang imong mata nakakita kun giunsa sa Ginoo pagtugyan kanimo sa akong kamot dito sa langob, ug uban nag-awhag kanako sa pagpatay kanimo, apan ako nagpalingkawas kanimo ug ako miingon dili nako bakyaw ng akong kamot batok sa akong agalon kay siya mao ang dinihugan sa Dios. Sumukita nimo og atong basahon, gibasa na nato ni pagbalik, makita nimo sa mga bersikulo nga hangtod karon mga takna, hangtod ang mga takna atong higayon na. Giisip pagayon ni David nga si Haring Saul mao iyang agalon. Giisip pagayon ni David nga si Saul usa nga kadinihugan sa Dios o pinili sa Dios. Mao nga di gyud siya makaako pagbakyaw sa iyang mga kamot o pagpatay kaha ni Saul. Tungod kay kini kun iya makining buhaton, si Saul dinihugan sa Dios, si Saul gipili sa Dios, si Saul tao sa Dios, ug iya kining buhaton samara nga iya ra usab kining gibuhat ngadto sa Dios. Ingon ni ana ang nakita ug panan-aw ni David sa iyang kinabuhi, sa iyang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ug ato ning kading atong gibasa mga igsoon kaning 24 ngadto sa 8, wala na ko tiwasa. Mao ni ang pinakataas ug walay putol nga pagsulti ni David. Ug imong tan-awon sa tibok Biblia, mao ni pinakataas nga sulti nga wala gayud siya putol. Dinhi iyang gihimo ang tanan kutob sa mahimo nga mapasig uli sila ni Saul. Iyang gipakita nganong mutuo ka man sa mga tao nga nagsulti nga aduna koy duotan gihimo nimo. Nakita na nimo ang ebidensya, ni ana ang gihisi nako nga si mo sinina ug wala gid tikapat siya. Mao ni iyang gisulti ang tanan ug unsay giyagyag niya tanan iyang gibati ngadto ni Saul, gipakita niya nga limpyo siya nga wala gayud siya daotang tinguha alang sa kamatayon ni Saul. So ato makita dinhi mihapa siya sa tubangan ni Saul, gipamatud-an ni Saul, gimapatud-an niya si Saul pinili sa Dios. Sumao to ang katong pagduko o pagbaw ni David nga dool sa yuta. Mao ni pagmatuod nga aduna siya dako kayong pagtahod sa tao nga pinili sa Dios. Ug siguro si Saul ang iyang tan-awon, adali rin niyang patyon. Kay sa military pa, ningon diha, kundi ka mo saludar niya ng tawhana, tungod kay naglagot ka ng tawhana, kinahanglan kay opisyal man nimo mo saludar ka tungod sa iyang ranggo. Wala na ka mo saludar anang tawhana tungod kay siya mo anang tawhana, apan tungod kay siya taas og ranggo nimo, aduna siya katungdanan, mao na nga ikaw mo saludar. Sama usab ninis na hitabo ni David. Bisan pa man nga nagtan-aw siya ni Saul nga iyang kaaway, pero luyo ni ana wa man iyang nakigbatok siya ni Saul, apan siya likay lang. Ang gihimo nini
nga siya mitahod pag yun, mihapa pag yun siya, kay tungod ang iyang nakita si Saul, dinihugan o pinili sa Dios. So ayaw pagpanimalos, kundili itugyan kini sa kamot sa Dios. Ningon din sa Roma, atong balikon, mga Roma 12:19. No? Nagingon din sa Roma 12:19. Mga hinigugma, ayaw panimalos, kundili hatagi hinuon ninyo ug higayon ang kapungot sa Dios kay nasulat, ako ang pagpanimalos, ako ang mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Murag, sa tanaw na ko si Pablo ani, pagsuwat niya nini ngadto sa taga-Roma, iyan ang nakita ang sitwasyon ni David. Nga bisag giunsa si David, wala gyud siya manimalos. Giingon pa ni Pablo din mga hinigugma, ayaw panimalos, kundi hatagi ninyo ug higayon ang kapungot sa Dios. Dili ang atong kapungot. Ang kapungot sa Dios kay mao kani ang kabutang sa kasulatan. Niingon din na, ako ang manimalos ug ako ang mubayad, nag-ingon ang Ginoo. So may gipasabot ani nga bersikulo. Wala tay katungod sa pagpanimalos. Kay sa ako nagikingon, bisan pa ug gibuhatan ka og daotan sa usa ka tawo, gibuhatan ka og dili maayo sa imong igsuon, wala kitay katungod sa pagbaos og daotan ngadto sa usa ka tawo tungod kay nakakita kita nga nag-ingon ang Dios, tagai ako og ningon siya dinhi, ako ang pagpanimalos, ako ang mubayad, nag-ingon ang Ginoo. So bisan unsay mahitabo sa atong kinabuhi ang igsoon, ana atas kasakitan, ana atas kalisod, hinundumi nga wa gyud mobiya sa pagtan-aw kanato ang Ginoo. Bisan pag usa ka segundo o minuto o takna o oras sa atong kinabuhi, ang Dios kanunay nakakita sa atong mataglihok, bisan pa magani siya nakahibalo siya sa gidaghanon sa atong buhok. Napa ni akong buhok dahi. Bila ko naupaw nako. Kahibalo ang Ginoo ni ana. Huno na alang. Nakahihap siya sa mga bituon sa kalangitan. Wa pila na nakabilyon na mga bituon diha, panahibalo siya tungod sa iyang pagkagamahanan, tungod sa iyang pagka-soberentiya, no? Ningon din nga mga hinigugma, ayaw panimalos. Klaro kay ni utataw nga sugo sa Dios. Kundi hatagi hinuon yung higayon ang kapungot sa Dios, ang Ginoo gid ay manimalos. Sample lang. Doon na kay masakitan. Doon na ba'y tao nagpasipala kanimo? O kaha gikulata ka o giunsa ka pagdaog-daog. Ang mahitabo ana mukiha man ta. No? Kato kung gibasa ganiha. Ang inyong pagkiha ay nagpaila nga napakyas gayud kamo, so pakyas ta sa atong Kristohanong kinabuhi. Ningon dinhi, dili ba maayo nga kamoy lupigan o tikasan? Ngano man, tungod kay nag-ingon ang Dios nga atong ihatag kaniya ang pagpanimalos. Atong kahatagan o kigayonan ang kapungot sa Dios, kay kung kita ang manimalos mga igsoon, sigurado gyud una, ug di man gani ta makapatay, kita'y mapatay. Ug dili man gani labing minos, masud tag prisuhan. Ug di man ta masamdan. Di ba pait kaayo ang kahimtang ko kita'y manimalos? Apan gipili ni David nga ang Dios ang manimalos kaniya, ngadto ni Saul tungod kay nasayod siya nga mas taas ug maayo pa ang panimalos sa Dios kumpara sa iyahang pagpanimalos. Sumao ni kaduhang pagtulon ano, ayaw pagpanimalos, ihatag kini sa kamot sa Dios. So si David nagdumili sa pagpanimalos apan iyang gihatag kini sa mga kamot sa Dios. Sinuon iyang gisultian si Saul nga ang Dios ang maghukom tali nilang duha. Sa Samuel 24:12-15 atong balikon, ang Ginoo maghukom unta taliwala kanimo ug kanako. Mao ni giingon ni David. Ug ang Ginoo magbalos kanimo alang kanako. Wala gyud siya gihimo, gihatag niya sa Dios. Mao ni dinhi nga ang atong makita dinhi nga gihatag ni David sa mga kamot sa Dios ang pagpanimalos. Sumala sa gingon sa karaang panultihon gikan sa dautan mugula ang pagkadautan, apan ang ako kamot dili gayud makigbatok kanimo. Wala siya gihimo. Kinsa ba hinungdan sa pagula sa hari sa Israel? Iyang gitan-aw, iyang kaugalingon nga kinsa ramang ko nga gihukdo nimo, kinsa ramang ko nga imo kong lutuson, usa ramang ako ka ordinaryo nga tao, usa ako ka tigbantay sa karniro nga nahimong sundalo. Gingon siya, usa lamang ako ka patay nga iro. Giyang gitan-aw iyang kaugalingon, wa jud koy bili. Ngano man imo man kong gukdon, ngano man kung imo man kong patyon.
Giingon dinhi nga ama ako sa patay nga iro. Usa ka pulgas, ni samot nagkagamay, may pangpatay iro dako pa. Manimot siya, usa ka pulgas. So iyang gipakanaog ang iyang kagulingon, iyang gipaubos ang kagulingon nga wa man koy angayan, wa man kay angayan ako nga masina ka o unsa? Masuko ka nako. Wa koy gihimong daotan. Unya ako mura kog patay iro, mura ra kog pulgas para nimo. Nganong imo makong gigukod gadala pag kag 3,000 ka sundalo nga mga haniti kayo sa panggubatan. Di nakakasabot tungod si Saul giulipon nas mga daotang espiritu. Sumao ni si David ang dumili pagpanimalos apan iyang gihatag kini sa kamot sa Dios. Sinuon iyang gisultian si Saul nga ang Dios ang magkukom tali nilang duha. Ingon unta ni ana mga igsuon akong pagdasig sa panahon nga aduna tay mga kakulian, aduna tay mga pagkahubos atong nga isikataw. Unsa may gingon sa Biblia? Nga kun pananglitan dunay nakasala nimo. Ayaw dito isultis uban. Kay chismis na. Maritis ka. Ug dunay nakasala nimo. Unsay atong buhaton? Pasiguli, reconciliation. So unsa may buhaton nato ug aron ta magkasinabot, aron ta maka-reconcile. Ikaw mismo nga nasayod kun unsay buhaton tungod kay ikaw Kristiyanon ang gisugo sa Dios. Dula. Nabitay nahitabo. Usa na to kay igsuon. Doon na siya problema sa usasad kay igsuon. So ni duol sa pastor, ningon pastor, mao ni nahitabo nako, gikuan ko niya ni kanimo ni nahitabo. Ningon sa pastor. Unya, nag-istorya na mo. So unsa nga gipasabot? Unahon nimo pagduol ang imong nasakitan o ikaw ang nasakitan o gusto ka og maayong kinabuhi ang pagpuyo kinahanglan gyud adunay pa sag-uli o reconciliation. So unang buhaton nimo imo siya duolon, istoryahon nimo. Kay ug adto na sa uban, lahi na usab na ang istorya nga mudagan na sad sa uban, mukatay na sad sa uban, nakuhaan na pun-an og uban pa. So importante kamon duha mag-istorya aron ma-reconcile mo diha sa Dios. So ato makita dinhi. Si David nagdumili pagpanimalos, apan iyang gihatag kini sa kamot sa Dios. Hinuon iyang gisultihan si Saul nga ang Dios nga maghukom tali kanatong duha, iyang giingnan si Saul nga ang Dios nay bahala nato, ang Dios nay mohukom nato. Ug ang Dios ang manimalos sa sayop nga imong gihimo, apan ang akong kamot dili gayud mo hikap ganiha mo bakyaw kanimo nang tampalas nimo, apan kini dili gayud mo hikap. Wala man siya muhikap pagtabas niya sidsid, ang sidsid naman to, pero dili ingon siya bisan kini akong kamot dili gud ni muhikap kanimo. So si David ug atong tan-awon wala na siya mosuway tabang sa Ginoo para mawagtang si Saul. Ang iyang gihimo gitugyan niya si Saul sa mga kamot sa Dios aron ang Dios na ang muhatag kaniya ug unsa man ang angay nga ipanimalo sa Dios alang ni David. So atong mapalgan kining eksakto nga samang prinsipyo sa taga-Roma 12:19 nga atong gibasa na gani atong usbon pagbasa. Nagingon dinhi, mga hinigugma, ang una gingon din, ayaw panimalos. Ayaw panimalos, kundi hatagi hinuon ninyo gigayon ang kapungot sa Dios kay nasulat, ako ang pagpanimalos, ako ang mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Dili kita ang nag-ingon. Ug walay nag-ingon nato, nga bisan pa man ang mga tao ni David nga nagsulsol niya nga mauna ang higayon nga giingon sa Dios nga gihatag ug gitugyan niya sa kamot ni David ang si Saul kay mao yang kontra, panahon na ang higayonan, golden opportunity nga iyang mapatay si Saul. Panon sa may gingon dinhi. Atong ihatag sa Dios, tagaan nato kahigayonan ang kapungot sa Dios, siya gayud ang magbalos. No? Dili nato katungdanan ang pagdesisyon kung unsa ang angay nga mahitabo sa laing tao. Tungod kay dili maayo ang ilang pagtratar kanimo. Dili ta maghukom kay tungod dili ta hurado. Usara ang judge ang atong buhi nga Dios. So kung unsa may buhaton sa atong mga tao diri kanato, tali kanato, kinahanglan ta dunay tay reconciliation. Atong likayan mga igsuon nga dili gayud kita manimalos tungod kay ang pulong sa Dios nag-ingon nga ayaw pagpanimalos. Tataw o klaro kay na giingon pag yun niya ni Pablo sa sulat niya ngadto sa taga-Roma, nag-ingon siya mga hinigugma. So gitagaan niya bili ang katawhan, ang gi-address niya mga hinigugma, ayaw pagpanimalos. Plead si Paul
sa panahon nga ingon ini. Ihatag sa Dios ang tanan. So mao ni ato nakita dinhi ang ikatulong bahin nga si Saul miangkon sa iyahang sayop, no? Miangkon si Saul sa iyahang sayop. So atong basahon pagbalik. Ang una Samuel 24:16 Note di ay mga igsuon tungod kay wala tay kopya niya, no? Ang ikatulong nga punto din nga miangkon si Saul sa iyang sayop, ana-ana makita ninyo sa 1 Samuel kapitulo 24:16 versikulo 16 ngadto sa 22. Ingon dinhi. Sa katapusan sa ikatulong nga seksyon si Saul mikumpisal siyang sala ug adunay tulo ka pagtulun-an alang kanato dinhi sa Roma 12. So may gingon dinhi. Una, buhata ang maayo sa imong kaaway. Lisod, di ba? Una, buhata ang maayo sa imong kaaway, dili daotan. Unsa may mahitabo nini sa ikaduha? Ay kaduha kini mudala ngadto sa konbiksyon ug paghinulsol. So sa atong tanawon kung magbuhat kitag maayo sa atong kaaway, dili nato baslan og daotan, mao ni magdala kaniya ngadto nga siya makonbiksyon, doon na siya konbiksyon ug siya muduol sa Dios ug mahinulsol sa iyang mga sala. Sama ni Saul nga naghinulsol siya. Ikatulo, ayaw pagpadaog sa daotan, kundi daoga ang daotan pinaagi sa maayo. So gipasabot niya na, ayaw pagpadaog sa daotan, kundi daoga sa maayo. So atong tanaw ni, ningon din ni, una, buhata ang maayo sa imong kaaway, dili daotan. So atong basahon din ni sa Roma 12:20. Ningon din ni, hinuon, sa gisulti din mga igsoon, basahon na to. Hinuon, kung gutomon ang imong kaaway, pakana siya. Kung ahawon siya, paimna siya. Kaya sa imong pagbuhat nini, magpundok ikaw mga baga diha sa ibabaw sa iyang ulo. Kung sa may gipasabot nini nga, ato na mahinong, butangag baga ning ulo ni, matag nagsugba. No? Dili na, pasabot mga igsoon, ang gipasabot niya na, nga pinaagi sa imong paghimo ug maayo, daw sama ka nagbutang og baga sa kaulawan diha sa tawo nga nakasala kanimo. Dili na giandam para magsugba. Gipasabot niya na nga sama nga ikaw nagbutang og baga ibabaw sa tawo nga naghimo nimo og daotan. Kanang baga nagrepresentar kana sa iyang kaulawan. Nga siya maulaw sa iyang gibuhat diha kanimo kay wala gyud ikaw mubaws ug daotan bisan pag gibuhatan na og daotan, no? Una sa tanan buhata ang maayo sa imong kaaway, dili daotan. So atong balikon pagbasa ang Samuel 24:16 ngadto sa 17, diyan nagitay kopya. Sa diha nga nahuman na pagsulti ni David nining mga pulunga ngadto kang Saul, si Saul mingon, mao ba kini ang imong tingog, akong anak nga David? O gipatugbaw ni Saul ang iyang tingog ug mihilak. Siya miingon kang David, ikaw labaw pang matarong kay kanako, kay ikaw nagbalos kanako ug maayo, samtang gihatag nako kanimo ang daotan. Bisan pag unsa katig-ah ang balatian ni Saul, bisan pag unsa kagahi ang iyang kasing-kasing, apan nahimo kining malumo, nini lang higayon na. Nahimo kining malumo ug nakita niya nga ang iyang gihimo dili lalim iyang gihimo ni David. Busa ang nahitabo dinhi gipatugbaw ni Saul ang iyang tingog unya mihilak. Sa unang higayon sa kinabuhi ni Saul, sa kinabuhi ni David, sa sugilanon nilang duha, mao ni higayon nga gingon si Saul mihilak. Ug siya mingon kang David, ikaw labaw pang matarong kay kanako. Kay ikaw nagbalos kanako og maayo, samtang gihatag nako kanimo ang daotan. Di siya labaw pa kang matarong kay kanako. Kay na iyang nakita ang tanan niyang gibuhat, ang paggukod, paglutos ni Saul ni David, nakita niya nga bisan pa ang pagpatay ni David, iyang na-recall, mao to nakaingon siya, mas labaw pang matarong kay kanako. Kay ikaw nagbalos kanako og maayo, samtang gihatag nako kanimo ang daotan.
Sumuon na ni ang hitabo kung atong basahon ang Roma hinuon kung gigutom ang imong kaway pakana siya kun uhawon pa imna siya kay sa imong pagbuhat nini magpundok ikaw og mga baga diha sa ibabaw siyang ulo mo ni hitabo ni Saul nakita na niya ang iyang kaulawan sa iyang gihimo nga dili maayo daw sama nga si David sa paghatag niya sa pagtubag niya sa maayo sa dautan sama siyang nagbutang og baga sa ibabaw sa ulo ni Saul. Ug ingon mo gani anang batasan ni Saul makikita nindot nga baga gyud tinuod. No? Pero mao ni gipasabot nga nakita ni Saul nga ang iyang kadautan ug mao ni nga nakita usab sa kadaghanan ang iyang pagkadautan ug siya naulawan tungod sa iyang gibuhat. Ninin lang higayon na usab, no? Dinhi gipamutud-an ang ilang relasyon isip membro sa pamilya. Ugangan, umagad. Ngano man unsay giingon ni Saul dinhi? Mao ba kini ang imong tingog akong anak David? Mao ba kini akong tingog anak David? Wala gini siya mo mention ini sa unang nga higayon nga siya nakita. Moingon gini siya asa man si David nga anak ni Jesse. Dapa pag bugal-bugal. Dapa pag DIBI. Pero karon iyang gipatugbaw gyud ni Saul ang iyang tingog niya nihilak siya. Uningon siya nga mao ba ikaw ba kini anak akong anak David? Giangko na niya. Siguro nakita niya nga nagsingabot na gyud ang iyang kaparutan, ang iyang kapildihan. Dinhi ang gipakita sa iyang pagsulti nga si David sakop membro sa ilang pamilya. Tungod kay si David iya man ang asawa ang anak ni Saul. Si Mikal. So sa ato pa ang ilang relasyon umagad og ugangan. So atong makita nga nahumok ang kasing-kasing ni Saul tungod atong nahitabo. Gikumpisal ni Saul ang nga maayo ang gibuhat ni David. Dili sayop ug wala gayoy nahimong kalapasan si David. So ningon sa pag-ingon niya nga labaw ka pang matarong kay kanako, gipakitaan mo akog maayo apan dili maayo ang akong pagtagad kanimo. So nakita na niya ang comparison, ang iyang kinaiya, ang iyang gihimo ngadto ni David. Atong una-una wagi na himong dautan si David. Ang buot siyang patyo ni Saul, gibaslan niya og dautan, wala niya basli og dautan ang gihimo ni Saul kundi ang kamaayo. Gibaslan niya maayo bisan pa siya gidawdaog. Apan gitawag kita pagbalos og maayo sa unahan, mao ni atong basahon ning taga Roma 12, no? Matud pa sa Roma 20 nag-ingon, balik ko na to pagbasa hinuon kun gutom mo nang imong kaway pakan-a siya. Ayaw butangig hilo. Ha? Pakan-a ang imong kaaway. Ayaw butangig hilo. Wa man ha. Wa hilo diha. Ningon siya ang imong pag-away kun gigutom pakan-a. Kun uhawon paimna. Ayaw butangig hilo. Kay sa imong pagbuhat nini magpundok ikaw mga baga diha sa babaw sa iyong ulo mo na atong gi-explain ganiha. Importante day kay mga igsuon kun makakita ta sa atong mga kaway. Kining giingon dinhi nga gigutom ug giuhaw, dili lamang kay literal nga kanon og tubig. Ang gipasabot nini kun ang imong kaaway adunay panginahanglan. O ang imong kaaway nakasala kanimo duula siya pakigsetol, magig-reconcile ka. Kung siya gigutom, hatagi siya pagkaon. Ug siya giuhaw sa kapasayloan tungod kay sa iyang kasipanan naka-realize na siya sama ni Saul. Duula siya pakig-uli. Ug na ka may kaaway nga nahimo imong na kasukan. Kay dinhi ato makita nga dinhi gayon nagikupisal ni Saul ang maayo nga gibuhat ni David. Sama usab kanato. Kung kini atong buhaton mga igsuon, makita gayud sa atong kaaway, atong mga ang ilang gihimo nga wala gyud kitay kaligut-gut nga gibilin gibati sa atong kasing-kasing tungod kay nasayod kita nga ang Dios ang mobalos, siya ang mukbayad. So ayaw padaog sa dautan kundi daogan dautan pinaagi sa maayo. Busa atong tan-awon ang matag-usa nini sa atong tudling no giingon dinhi buhata ang maayo sa imong kaaway dili dautan. So kung atong basahon ang panultihon 26, 21, 22 nag-ingon Proverbs, sama nga ang mga uling alang sa abo, ug ang kahoy alang sa kalayo. Mausab ang palaaway nga tao alang sa paghaling ug panagbingkil. Ang mga pulong sa usa ka tabian sama sa lamian nga pagkaon, mga naog sila ngadto sa kinasulurang bahin sa lawas.
So ang kana diyang tabian, marites, kanang ilahang gisulti, lami kinailang gibati, mura nagpagkaon nga lamian, muabot dito sa ilahang ginawaan. Mo nang maulipon na sila niya. Kini nagkalisod kay sa una nga pagtulunan, kay kini nag-ingon, ayaw basli ang dautan ug dautan, apan basli ang dautan ug maayo. Sa unang pulong nag-ingon dinhi, ayaw basli ang dautan ug dautan, apan ang sugo sa Dios nag-ingon dinhi, basli ang dautan ug unsa? Maayo. Ang gusto sa Dios nga ang imong baslan og maayo ang dautan. Kay unsa may kapuslanan kung imong higugmaon nahigugma kanimo? Unsa may kapuslanan imong pasayloon nga makasala kanimo? So ang nahitabo nini, mudala ni ngadto sa conviction o paghinulsol. Atong basahon pagbalik ang 18:20. Sumao gyapon. Atong basahon ang 18 ngadto sa 19. Samuel 24:18-19 nag-ingon. Ug ikaw nagpadayag nining adlaw kun unsa ang pagkamaayo nimo kanako. Nga sa ingon wala nimo ako patya sa diha nga ang Ginoo nagtugyan kanako ngana sa imong mga kamot. Kay kun ang usa ka tawo makakita sa iyang kaaway, buhian ba kaha niya siya nga walay kadaot. Busa ang Ginoo magbalos unta kanimo sa maayo tungod sa imong gibuhat kanako nining adlaw. Mao ni gipamulong ni Saul ngadto ni David. Nga gipadayag nining adlaw kun unsa ang pagkamaayo ni David ngadto kaniya. Kay iyang nakita nga bisag aduna ni kagayonan sa pagpatay si David, wala niya patya. Bisan pagitugyan na siya sa Ginoo diha sa iyang mga kamot, pan wala niya bakyawa ang iyang mga kamot. Ug nahingangha si Saul sa bersikulo 19. Ningon siya kay kun ang usa ka tawo makakita sa iyang kaaway, buhian baka niya nga walay kadaot. So ang iyang unsay naa siyang kasing-kasing mausay niguwa siyang baba. Tungod kay kun siguro iyang madakpan si David mao gini iyang buhaton, dili gini buhian o kahapat yon, no? So ningon dinhi, busa ang Ginoo magbalos unta kanimo sa maayo tungod sa imong gibuhat kanako nining adlaw. So nakita ni Saul nga wala gyud siya mahimo nga mobalos siya maayo ngadto ni David tungod kay nakita na ang gibug-aton sa sala nga iyang nahimo ngadto ni David nga dili gyud niya mabaslan mo nang iyang gisalig sa Ginoo, ang Ginoo nay mobawas kanimo. So dinhi aton nakita nagpadayon ang sugilanon ni Saul ug David. Ang pagkamaayo ni David nagdala kang Saul ngadto sa konbiksyon sa sala ug panghinulsol. So tungod sa kamaayo nga gibalos ni David ngadto ni Saul, mao ni nagdala kaniya ngadto sa konbiksyon. Doon na siya konbiksyon nga gibati og siya sa iyang sala og siya naghinulsol. Ang Dios magtugyan ni Saul sa kamot ni David, apan si David nagdumili pagbakyaw sa iyang mga kamot ngadto kang Saul. Ingon ni ana ang pagtahod ni David sa Dios. Ingon ni ana ang pagtan-aw ug ang kataas sa respeto ni David sa dinihugan ug pinili sa Dios. Naingangha na si Saul ana nga nahimo ba ni David nga palakton nga ayang kaaway? Mao ni higayon nga nagsulti siya og maayong pulong ni David. Ningon siya, ang Dios maganti kanimo. Nasayod ako nga ikaw ang musunod nga hari. Adugay na siya nasayod. Mao na nga prejudice kay niya si David kay hibaw na gid siya nga si David maoy mupuli niya. Wa lang siya kay hibaw kun unsay pamaagi sa Ginoo unsan pagpuli, no? Pero wala magdali si David niya na. Tungod kay kun aton hinumduman pagdihog ni Samuel ngadto ni David, giingnan siya nga ikaw ang sumusunod nga hari bisan siyang edad. Wala siya mudagan nitong doon siya kadaganan nitong tindahan nga makapalit sa krona nga iyang ako na hari. Wala. Gibaliwala kato ni David. Hinuon ni balik siya ngadto sa mga karniro, ngayang gigam, nagpadayon siya. Isip magbalantay sa karniro. Tungod kay katong pagdihog umaabot kato nga mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Ang Roma 12:20 nagsulti mahitungod sa paghimo og maayo sa imong kaaway imbis dautan. Sa pagbuhat nini,
ikaw nagtapok og nagdilaab nga mga baga sa ilang ulo karon sa sinugdan daw sila usa ka makilalisang nga description. Makita na nato dinhi kay kining gipasabot niini nagbutang ikaw og baga diin imo nahimutang kini ang baga sa ulo sa usa ka tawo tungod kay ikaw naghimo og maayo ug sila naglukdo sa kaulawan nga ilahang gihimo. Kung atong tanaw nang gikutlo ni si Pablo nagkutlo nini sa mga panultihon kato atong gibasa. Ang mga bersikulo ug libro sa mga panultihon usa kini ka balaknon nga hulagway o metaphor alang sa conviction sa sala. So lahi ni ang panultihon mga igsoon mura na siya balak, no? Ingon dinhi ang nigdilaab nga uling sa ulo nagpasabot nga pagbati sa kaulaw. Mao ni gikuha ni Pablo, gikutlo ni Pablo sa panultihon. Nagpasabot ni nga ikaw naghimo og daotan, ikaw mo bati og kaulaw tungod kay ang imong gibuhatan nibawas kanimo og maayo. Mao ni ingon dinhi pasabot nga ang pagbati sa kaulaw nga atong nasinati tungod sa pagbuhat og maayo sa imong kaaway diha kanimo kay naghimo kag daotan, nagtapo ka mismo og baga diha sa imuhang ulo sa kaulawan. Kana ang maayong mga buhat pagtubag alang sa daotan binuhatan nga magdala kanila ngadto sa konbiksyon sa sala o ginaot unta usab nga moabot kini ngadto sa paghinulso. So dako kayo ing ikatabang mga igsuon ang atong paghimo pagbalos og maayo sa daotan o kini magdala kanila silang conviction ngadto sa pagpangayo og kapasayloan sa ilang sala. So ayaw pagpadaog sa daotan kundi dauga ang daotan pinaagi sa maayo. Mao ni ang gisulti sa Roma. Roma ayaw pagpadaog sa daotan, dag-ang daotan pinaagi sa maayo. So atong tanan usab sa Samuel pagbalik ang 24 21 22. Atong basahon. Busa panumpa kanako tungod sa Ginoo nga dili nimo puuhon ang akong kaliwat sunod kanako. Ug dili papason ang akong ngalan sa balay sa akong amahan. Og si David nanumpa nini kang Saul unya si Saul mipauli apan si David ug ang iyang mga tawo nangadto sa lig-on nga kuta. So namalik. Sumayo na nilang pagkaisulti ni Saul, nagkauliay na silang kabubuton. Ipapanumpa ni Saul nga dili papason ang iyang ngalan sa balay sa iyang imahan ug dili puuhon ang iyang mga kaliwatan. Dini gitapos ni Saul ang iyang pagigpulong kang David. Gihangyo ni Saul si David nga manumpa. Dili pagyud niya panumpa diha sa Ginoo nga dili putlon ni David ang iyang kaliwat ug papason ang ngalan sa iyang pamilya. Naanda na sa una, mao ni nakasulti sa Saul ni tungod kay naanda na sa unang panahon. Ibalo mo. Kun doon na gani bagong hari nga mulingkod. Dunay bagong hari nga mulingkod. Ang kanang hari ipapatay gayon niya ang tibuok pamilya sa daan nga hari. Nganuman? Naandan sa una sa bagong hari niya itong mga adlaw nga papason ang mga sakop sa pamilya sa kaning hari aron dili sila mahimong kakumpetensya sa trono. Mao ni mahitabo sa una. So nakita ni Saul nga mao gini mahitabo mao ni buhaton ni David. Unsay ang gihimo? Gipapanumpa niya si David diha sa Dios. Nga dili puuhon ang iyang kaliwat ug dili papason ang iyang ngalan sa iyang pamilya. Yung kay mao gid si Saul. Karon nanumpa na si Saul ini. Diin si Saul nagsulay pagpatay kang David, busa nahadlok siya nga buhaton usab ni David sa iyang pamilya. Sa dihang aduna nay pakigsaad si David kang Jonathan may tungod usab sa samang hangin. Sumao ni hitabo day mga igsoon. Sa atong hinumduman sa una sa miagi. Sa dihang gigukod na si David ni Saul, nakikita si Jonathan kaniya ug panumpa sila niingon si Saul. Ug unsay gipangayo ni Saul, mausab katong gipangayo ni Jonathan nga dili kalimtan, dili puuhon ang kaliwatan nila ni Saul ug ni Jonathan. So atong makita dinhi si Saul mipauli ug si David ug ang iyang tawo mitungas ngadto sa kuta. So lagmit kaning pagbalik ni David ngadto ni sa langob o katong atong na isgutan sa una nga langob sa Adulam. Kay tin-aw kayo ang Roma 12:21. Nag-ingon, ayaw pagpadaog sa daotan
dag-a ang dautan pinaagi sang maayo. Kung adunay nakapasakit kanimo o nagdaot kanimo, ayaw pagpadaog sa kapaitan. Kay usahay mga igsuon, kung duna gani nasuko, nagdaot ka nato, nagpasakit ka nato, dag-un usab kita sa ato ang gibati, nga ato mubawas usab kita kapaitan. Mao nagingon dinhi, ayaw pagpadaog sa kapaitan o kasuko o panimalos. Pangayo sa Dios nga tabangan ka sa pagpasaylo sa maong tao, tabangan ka sa pagpasaylo kanila. Ayaw pagpadaog sa dautan, apan dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Atong namatikdan, dinhi sa teksto ni David, wala mo pauli uban ni Saul. Pag ingon dinhi, si Saul mi pauli o si David mi balik ngadto sa kuta o sa langob, sa adulam. So ngano nahitabo man kini? Ang atong makita din mga sun, kabisan pa og nangumpisal na si Saul og nagsabot na si nagkig-uli na si ni David, wala siya musalig nga magpadayon ang paghinulsol ni Saul. So sa ato pa di ay, maayo na nilang istorya, apan tungod si David, gitagaan o kaalam sa Dios. Nahibalo siya, nga ang katong paghinulsol ni Saul atong higayuna, ang kit niya ito rin higayuna. Gingon din nga nasayod si David, nga mubalik na usab si Saul sa iyahang kasina ngadto kaniya. Namatikda na yung mupadayon na paghinulsol ni Saul tungod kay gipili niya ang maayo, ang pagtratar sa usa ka tawo, wala kini magpasabot nga kinahanglan nga dili ta magbantay o magpakabuang ta sa atong kinabuhi. Ang gipasabot ni mga igsuon kay ang kanang tawhana nangayo na nato kapasayloan sa iyang sala, nagkig-uli na nato, nanumpa na. Ayaw pagsalig, tagai og higayon nga ikaw makabantay usab nga basin og mausab ang iyang kinaiya sama ni Saul. Mausab ang kinaiya ni Saul og patyo na usab si David. Ingon usab niya na ang atong kinabuhi. Ug dunay mga tao nga nabagkig-uli kanato, mao ginang importante nga ato nang pagkig-uli in between gyud naa sa taliwala ang Dios. Aron tinud-anay gayud ang atong panag-uli o pasig-uli sa atong mga kabubuton, sa mga atong kahiubos, sa atong mga sa atong kaigsuonan. Busa mao ni ang importante nga ang Dios gayud ang mopahiuli kanato. Pinaagi sa atong pagpanumpa diha sa Dios, dili sa usag-usa. So mao ni atong makita dinhi. Ang pagsalig kinahanglan gihapon nga maangkon. Kinahanglan gihapon ang mosalig. Pero si Saul wala makadawat sa pagsalig ni David. Sama sa atong nakita, si David maalamon nga dili mosalig kang Saul tungod kay wala kini mahibalo si Saul mubalik na sad sa iyang daan nga mga lansis ug musulay sa pagpatay kang David pag-usab. So sa sugilanon ni Saul ug ni David, pila na kahigayon nga nangayo og pasaylo si Saul. Pila na kahigayon nga gitagaan siya kahigayonan ni David nga buot unta siyang patyon apan milikay siya. Dili lang sa makaduha kahigayon apan sa makadaghan nga higayon. Busa ang atong pagsalig sa atong isikatawo mga igsuon ato usab ibasi sa kaalam nga ihatag kanato sa Dios. Ang sugilanon ni David manindot tungod kay wala gayud siya nabuhat nga dautan. Bisan pa og gibuhatan siya og dautan ni Saul, iya kining gibaslan og maayo. Apan ang pinakanindot nga sugilanon mga igsuon maong sugilanon ni Ginoong Hesus. Ang sugilanon ni Hesus labaw pa ka manindot sa sugilanon ni David tungod kay ang iyang gibaylo sa daotang butang nga atong gibuhat mao ang kamatayon diha sa cross, mao ang iyang kinabuhi, ang iyang gibugti sa sala nga atong nahimo aron mahibalik ta ngadto sa amahan tungod kay ang atong mga sala dili na gayon madawat sa Dios. Mao ni ang pinakaanindot nga sugilanon ang kamatayon ni Kristo diha sa cross nga dili lamang ordinaryo ang kamatayon nga iyang gihimo, kundi gihimo kini alang kanako ug kanatong tanan, kanimo ug kanako. Gihimo kini niya tungod kay nakita niya nga wala nagyud paglaom mga tao, dili nagyud masulbad ang problema sa tao nga mao ang sala. Busa iya kining giatubang, iya kining gitagaan og solusyon, pinaagi sa iyang kamatayon, mao nga anaa pa kita karon. Ingon ni anak ug makita nato makakutlo kitag pagtulunan sa suglanon ni David, apan labaw pa kita makakutlo kung ginasingkasing nga atong gibutang sa ato ang kasingkasing ang pagtulunan mahitungod ni Hesus ug atong gisilsil sa atong alimpatakan kun unsa ang kamaayo sa atong Dios, ang maayo ni Ginoong Hesus. Atong makita mga igsuon nga kun naa nimo ang Dios, wala na tay lain pang gikinahanglan. Kung anaa nimo si Hesus,
anaa na gyud ang kapasayloan sa imong mga sala. Kung ang imong kinabuhi, anaa, ubos sa landong sa silong sa grasya sa Dios, wala na gyud kay hunaon-naon mga igsoon. Tungod kay ang kaluwasan, anaa sa ganghaan sa inyong kasing-kasing, ang kulang na lang mga igsoon, mao lamang ang pagdawat o pagbaton o relasyon personal ngadto ni Ginoong Hesukristo. Mao na kun atong tan-awon ang uglang taon na to ang sugilanon ni David, susama kini sa pagbuhat ni Ginoong Hesus sa iyahang kinabuhi. Pagbuhis sa iyang dugo, pagbuhis sa iyang pagula sa iyang dugo, pagbuhis sa iyang kinabuhi alang sa kaluwasan sa iyang katawhan. Unsay gihimo sa mga lampingasan, mga tampalasan nga mga Hudiyo ngadto kang Hesus gisakit ug gibunal-bunalan, gipaantos o gipatay. Pero wala siya magsapayan ni tungod kay ang iyang gitan-aw ang kaayuhan sa tibuok katawhan, nga mao ang kaluwasan nga gitagana sa pagdawat nato ni Ginoong Hesus, sa pagtuo sa iyang gibuhat, sa pagdawat niya personal mismo nga mahimo natong Dios o personal nga manluluwas sa atong kinabuhi. Ang sugilanon ni David usa ka picture, usa ka hulagway sa niagi diin ang gihimo ni Hesus alang kanato. Ang iyang gibalos ngadto sa mga lampingasan, nakita na to diha sa kinabuhi ni David. Usa mga igsoon, dili kita magpakawala sa paglaom. Samtang aduna pa kitay gininhawa, hinumdumi nga ang Dios kanunay nag-uban kanato. Ug dili gayud kita angay mabalaka tungod kay niingon na gyud siya nga dili kita niya pasagdan ug dili kita niya pagabiyaan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unsa pa inyong gikinahanglan? Magampo ta. Ato'y duko atong mga ulo, magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios. Langitong Amahan, salamat Ginoo sa mensahe nga imong gihatag ni kapunon o Dios. Salamat Ginoo Lord God nga imong gipakita sa kinabuhi ni David. Ang mga butang Ginoo nga dili namo mahimo Ginoo God. Imo siyang gihimo nga modelo Ginoo sa among kinabuhi aron kami magahimo Ginoo Lord God kun unsa man ang imong kabubuton sa matag usa Ginoo. Salamat Lord nga ikaw gayud Ginoo nagapadayon sa paghigugma kanamo Ginoo God. Ug salamat Ginoo nga ikaw nagapadayon sa pagbubo sa imong grasya sa imong mga katawhan Ginoo God. Wala gid ikaw malimot sa imong saad Ginoo Lord God nga ikaw dili gayud magbiya kanamo Ginoo. Ikaw nagapadayon sa pag-uban kanamo bisan pa sa among kahimtang, bisan pa among kasing-kasing dili angayan Ginoo Lord sa imong mga pag-amping kanamo apan tungod kay dako ang imong paghigugma sa katawhan Ginoo Dios. Ikaw nagpabilin nga matinud-anon gikan pa kaniadto hangtod karon bisan pa sa umabot hangtod sa kangturan, ikaw gayud ang Dios nga wala gayud kausaban. Salamat ning kapunon Amahan. Lord, ang ampo ako Ginoo Lord God nga among nakutlo nga pagtulunan sa kinabuhi ni David Ginoo God. Magpabilin kini sa among kasing-kasing. Himua kini Ginoo Lord God nga tin-aw kaayo. Magpabilin sa among alimpatakan Ginoo God. Nga matandog ang malumuna mo nga kasing-kasing Ginoo Lord God nga imong gipahumok Ginoo. Nga gikan sa kasing-kasing nga bato, gihimo nimong kasing-kasing nga unod. Salamat Ginoo Dios. Dili gid katupngan ang imong kamaayo Ginoo God. Igo dili pa igo ang pagpasalamat Ginoo God. Apan kining tanan among gisulti kanimo pasalamatan. Kay ikaw ang Dios labing gamhanan. Kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus.